May reklamo ang mga membro sa Bangkerohan Public Market Integrated Association sa Davao City kalabot sa mga nagabaligya sa sidewalk sa maong palengke ug uban pa. Ani atong balitang barangay. Sa kuha sa Bangkerohan Public Market Integrated Association sulod sa meat section sa Bangkerohan Public Market sa Davao City, makitang pipila ka mga tindahan ang walay tao. Matod sa presidente sa asosasyon, mingaw na ang mga tindahan sulod sa meat section tungod kuno sa mga nagabaligya sa sidewalk gawa sa maong parte sa palengke nga dili kabahin sa ilang asosasyon. Didto naman gud daw nagapalit ang mga tao imbis nga sa sulod. Usasab sa ilang gireklamo ang one entrance, one exit nga gipatuman sa palengke ug ang oras sa pagbaligya sa mga nagalaray. Kaning Posada Street, instead na gulay lang ang ilang ginabaligya, ni-apil na sila og lain pang produkto. Naapay uban na nagbaligya nag manok, nagbaligya na og isda, nagbaligya na og baboy, ug uban pang naa diri sa sulod. Dako kuno kini og epekto kanila kay makuhaan kuno sila og customer. Mipasangat na sab sila sa ilang reklamo ngadto sa lokal nga kagamhanan. Pero wala gini nakita na presensya ni Mayor ba na niadto diri or nangayo mi og kanang dialogue sa iya, wala pud mi mahatagan ana. So isa pud na sa among hinanakit karon na murag na pasagdan man ang amuang mulo na kung buton naon kaning bangkerohan tungod sa kadako, tungod sa kakaraan, isa gud mi sa pinakadakong contributor sa mga taxes. Apan sigon ni Kapitan Edgar Ibuyan Sr. sa Barangay 5A sa Bangkerohan, mihangyo usab kaniya ang mga nagabaligya sa sidewalk nga matabangan sila karong panahon sa pandemya. Di man ingon nga gitagaan yung gitolerate nato, no? Mura consideration and just because for how many months nga wala to sila income, mo to gitagaan to kay wala gyud panginabuhi ang man wala trabaho, mo to nga yan ang ikuan hangyo nga makatinda-tinda ng gamay. Nangayo sabog pagsabot ang barangay ngadto sa asosasyon. So nakata sa pandemic, sa kalisod, sa panahon, gamay ng pagsabot o nawadaan mag sinagkita gamay, nakuhaan may inang ginansya, mga ina po sa tagsulog, dispinsa sila, no? Nga inana ang sitwasyon. Mat na nang kamot ba ang city government kung saan na to nga makitir ang mga problema, no? Ang kawadon, ang kalisod, tanan, no? Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.